Nakapaglawa siya. Ako yung balaw. Oh, fuck. Nang main game ya kalo. Bah da ba jim dai. Ang kabukid. Teka betul no. Kenapa aku ni? Yang mana dia tanya ni? Ulala hongke ho ta kata. Teka betul no. Yang bukan apa benda ni yang apa? Ano po benda ba lo? Kan apa benda ni apa aja pun. Tahu ni. Apa tu? Puji kaluan. Enggak. Ha? Pagkabala ka na. Na wala. Ipa dala may uwa. Wala lu dala mo po uwa. Baka ulang to. Ah, nakahawak po. Ya ka po uwa. Ya ka ipa bali na no. Ha. Tama din ang table na